한국의 젊은 형제 Sukad niadtong 1953, ang batan-ong mga brother sa Korea gipang priso tungod sa ilang pagdumili sa pagsundalo. Kung sumahon ang gidugayon sa pagkapriso sa kapin sa 19,000 ka brother, mukabat ka na og 36,000 ka tuig. Pero niadtong Pebrero 28, 2019, ang katapusang mga brother nga tuwa sa prisuhan gibuhian. Karon pasukad sulod sa 66 ka tuig nga wala nay bisan usa sa mga saksi ni Jehova nga gipriso tungod sa pagdumili sa pagsundalo. Ang mga igsuon sa tibuok kalibutan nalipay kaayo niining makasaysayanhon nga kadaugan. Pero nganong nagmadaugon ta? Tungod sa gamhanang kamot ni Jehova. Iyang gipanalanginan ang maong batan-ong mga brother ug ang ilang pamilya tungod sa pagtuo og kaisog nga ilang gipakita. Iyang gipalig-on sila pinaagi sa iyang balaang espiritu ug iyang gisuportahan ug gidasig sila pinaagi sa mga igsuon sa tibuok kalibutan. Karon, ato pang sayron ang kasaysayan sa pagtuo og kaisog nga gipakita sa mga brother sa Korea. Panahon sa Korean War niadtong 1950, mitungha ang isyu bahin sa pagdumili sa pagsundalo. Si Brother Chong Il Park mao'y usa sa unang mga saksi ni Jehova nga wala mo kompromiso. 53년 Niadtong 1953, sa wala pa matapos ang gubat, girekrut ko nga magsundalo. Dito sa recruitment center, akong gipatin-aw nga dili motugot ang akong konsyensya nga magsundalo. Ila kong gidala sa usa ka opisina sa counterintelligence. Og dito, ila kong gisukit-sukit og gipaantos pag-ayo. Dihang nakita nila nga lig-on ang akong baruganan nga dili magsundalo, gidala ko ngadto sa military court og gisentensyahan ko og 3 ka tuig nga pagkapriso. Bisag nahunong ang gubat niadtong 1953, ang gobyerno sa Korea padayong nagpaantos niadtong dili magsundalo. Sa 1973, mimando ang presidente nga ang tanang batan-ong lalaki paapilon sa pagsundalo. Gi-raid sa awtoridad ang mga Kingdom Hall ug pribadong mga balay sa mga brother aron pugson sila sa pagsundalo. 경무청 직원들이 왕국까지 Na ako sa stage nga nagpakigpulong dihang gi-raid ang Kingdom Hall. Human sa tigom, na namilit ko sa akong pamilya ug sa mga igsuon. Ug akong giingnan sila nga makita na lang mi sa paraiso. Dayon gidala ko sa kampo sa mga sundalo. Ang mga brother nga uban ako nga gidala didto gipangbunog pag-ayo o gipaantos sa tanang klase sa pagpang-abuso. Misamot pa kagrabe ang ilang pagpaantos sa mga brother. Sa mga tuig 1975 ngadto sa 1985, 5 ka brother ang namatay tungod sa pisikal nga pag-abuso. Formal nga miadmiter ang gobyerno nga sila ang responsable ni adto. Si Brother Chun Gil Lee mao'y usa ni adtong 5 ka brother. 이춘길 형제는 사실 Mahal kaayo si Brother Chun Gil Lee sa iyang inahan. Sa lingkod nga pangidaron, siya na ang nagsilbing ulo sa pamilya. Matod pa sa record nga nakita sa Commission on Suspicious Deaths, si Brother Lee gibunalan sa tiyan hangtod nga nakuyapan. Nagtuo ang sundalo nga nagpakuyap-kuyap lang siya maong gisigihan gihapon niya siyang bunal. Diyang nakita sa sundalo nga nakuyapan gyud ay ang maong brother, iya ni gisabligan og tubig aron makamata, pero ulahin na ang tanan. Brother Chong, di ba nakaagisab ka adto? Unsa may nakatabang nimo nga makalahutay? Ang yertix ni adtong tuiga maoy Salmo 91:2. Si Jehova ang akong dangpanan ug saliptanan. Gibati namo nga murag para gyud to namo mga brother sa Korea. Nagantos sab ang among mga pamilya. Dili sila pwedeng moduaw ug mokontak namo maong wala sila mahibalo kung buhi pa ba mi o patay na. Ang ila lang mahimo maningkamot nga dili sobrang mabalaka ug mudangop kang Jehova kinsa nagpasalig nga siya ang ilang dangpanan ug saliptanan. Nakapahupay gyud to nila. 근데 그 당시에는 군대 Niadtong panahona tungod sa among pagdumili nga magsundalo, ang pipila namo daghang bisis nga gipriso. Sa akong kabahin, gipriso ko adtong 1972 o gipriso na pod pagka 1975. Naguul kaay ko dihang nahibaluan nako nga ila na sabkong prisuhon didto. Sa ikaduha nako nga pagkapriso, nakadawat kog sulat gikan kang Brother Albert Schroeder nga membro sa nagamanong lawas ni adtong panahona. Akong gibasa ang maong sulat ngadto sa mga brother nga kauban nako sa prisuhan. Nadasig kaayo mi dihang among nahibaluan gikan sa maong sulat
nga ang nagamandong lawas ug ang mga igsuon sa tibuok kalibutan nagampo para namo. Human na mugbasa sa maong makapatandog nga sulat, mas milig-on ang among pagtuo kang Jehova. Wala di ay mi mag-inusara. Tungod ni adto, mas midako ang among determinasyon ug kaisog nga dipinsahan ang among pagtuo. Niadtong panahona, sagad dili patas ang husay sa korte. 우리는 1982년 Niadtong 1982, gihusay mi sa military court. Gihadlok mi sa pulis militar nga nagbantay namo, aron dili namo dipinsahan ang among kaugalingon. Sa adlaw sa husay, ang opisyal sa hukmanan nga mauuntay mo dipinsa namo igo lang miingon. Nagantos naman na sila. Ayaw na lang na ninyo silag paanto sa pagmaayo. Niadtong panahon na, 2 ka tuig ang kinadugayang sentensya. Pero ilaming gisintensyahan og 3 ka tuig nga walay klarong husay ug wala mihatagig rason kung nganong ingon ana kadugay. Miarang-arang ba ang kahimtang sa mga brother sa paglabay sa panahon? Sa gisintensyahan kog 2 ka tuig sa military court kay wa kuno ko magpasakop sa gobyerno. Wa ko nila tugti nga modipinsa sa akong kaugalingon. Makapag-uol nga maupod na'y naagian sa akong kinamagulangang anak. Dihang gihusay siya sa korte, daghang tuig sa ulahi. 저도 Isintensyahan ko sa military court niadtong tuig 2000. Ila kong gihadlok nga kung modipinsa ko, mas mo grabe ang akong sentensya. Niadtong panahona, daghang brother ang gisintensyahan og 3 ka tuig nga pagkapriso. Mas dugay ni kung ikumpara sa sentensya sa akong papa. Pero nausab ang kahimtang. Sa daghang tuig, ang mga brother gihusay sa mga military court. Pero pagka 2001, ang mga kaso gihusay na sa mga civilian court. 저는 2001년 11월 Niadtong Nobyembre 2001, midumili ko sa pagsundalo maong gidakop ko. Gusto na akong depensahan diha sa korte ang ngalan ni Jehova ug ang akong neutralidad. Maong nag-request ko nga mobayad og piyansa. Wa ko makatuo nga misugot sila. Mao to ang unang higayon nga midawat silang piyansa ilalom sa Military Service Act. Nakauna-una ko nga paagi ni Jehova aron legal nga madepensahan namo ang among baruganan. Samtang nasa korte, gibati namo ang gisaad ni Jesus sa Mateo Kapitulo 10 nga tabangan mi ni Jehova kun unsay among isulti. 2 ka tuig na akong gidepensahan diha sa korte ang akong kaugalingon. Bisag dili pabor ang ilang desisyon sa akong mga pag-apilar, miapilar ko sa Korte Suprema. Pero ilan ning gibasura ug napriso na sab ko. Pero giubanan gid mi ni Jehova. Sa tabang sa atong mga igsoon ug sa mga grupo sa human rights, mipasaka kog sumbong sa UN Human Rights Committee aron mahibalo ang tanan sa among kahimtang. Niadtong 2006, ang UN Human Rights Committee mideklarar nga ang pagpriso niadtong mga midumili sa pagsundalo maoy paglapas sa tawhanong katungod ug kini nag-obligar sa gobyerno sa South Korea nga mobayad og multa kang Brother Yo Bum-yun. Niadtong panahona, ang nagamandong lawas naghimog kahikayan para matabangan sa World Headquarters Legal Department ang mga igsuon sa Korea. Makasaysayanhon kini nga hitabo bahin sa legal nga pagdepensa sa atong mga brother sa Korea. Andre and I felt Nakapribilehiyo mi ni Brother Andre sa paghatod sa mga sulat sa nagamandong lawas ngadto sa atong minahal nga mga brother nga napriso sa Korea. Mga 1,000 sila. Dahay mga 150 ka brother nga naghulat sa ilang husay. Gihanay namo ang mga impormasyon nga makatabang sa mga ansyano sa pag-andam sa mga brother alang sa ilang husay. Nahinumdum ka adto Philip kadtong nagmeeting ang 10,000 ka ansyano? Oo. Excited silang mahibalo kung sa unsang paagi sila makatabang sa mga brother. Nalipay kaayo ko. Dili pareha sa akong papa, nakahigayon ko sa pagpahayag sa akong pagtuo diha sa korte. Ang mga ansyano sa among kongregasyon mitabang nako aron akong masabtan ang mga impormasyon nga gihatag sa branch ug uban pang mga material nga makatabang nako panahon sa husay. Tungod sa ilang tabang, wala nako mobatig kahadlok o gusto ko nga magsugod na dayon ang husay aron ako nang mapahayag ang akong pagtuo. Bisag na priso gihapon ko, nakadawat kog daghan kaayong sulat gikan sa mga igsuon sa tibuok kalibutan. Nakatabang kaayo nako tong mga sulata aron makalahutay ko ug makapabiling malipayon. Mga 500 ka sumbong ang gisangat ngadto sa United Nations Human Rights Committee alang sa atong mga brother. Ug kanunayng pabor sa atong mga brother ang desisyon sa committee. Ang atong gihimo nahiuyon sa prinsipyo nga makita diha sa ikaduhang hari 13:19.
nga balik-balik natong ibunal ang atong pana sa yuta. Akurat ang mga abogado ug mga husgado sa Korea niini nga mga desisyon sa United Nations Human Rights Committee ug sa maayo nga pamatuod nga nahatag sa atong mga brother diha sa korte. Gipanalanginan gyud ni Jehova ang tanang paningkamot sa atong mga igsuon dili lang sa Korea kundili sa tibuok kalibutan. Kadaghanan sa atong mga brother mihatag og depensa bisag wala sila'y abogado. Ila lang gigamit ang legal nga mga impormasyon nga gitagana sa branch. Ingong resulta, ang lokal nga mga korte sa Korea mipakanaog og kapig 100 ka desisyon pabor nato. Unsay epekto niini sa desisyon sa Korte Suprema? Niadtong Hunyo 28, 2018, ang Constitutional Court of Korea mimando nga angayng depensahan sa konstitusyon sa Korea ang katungod sa usa nga modumili sa pagsundalo ug nga kinahanglan dunay kapilian nga serbisyo ingong kapuli sa pagsundalo ug i-implementar kini sa tuig 2020. Gihulat namo ang sanong sa Korte Suprema niining makasaysayanhong desisyon sa Constitutional Court. Ang tanan nagatang kung kinibang modepinsa niadtong midumili sa pagsundalo ug modeklarar nga dili sad-an ang mga brother. Niadtong Agosto 30, ang Korte Suprema nagpahigayon og husay. Unsang mga pagpangandam ang atong gihimo ug unsay resulta niini? Dunay mahigugmaong mga kahikayan nga gihimo sa nagamantong lawas pinaagi sa Legal Department sa World Headquarters. Gitabangan mi sa 14 ka abogado gikan sa 5 ka branch aron maandam mi pag-ayo sa husay. Kining nga husay gi-broadcast nga live sa internet. Gisultihan mi sa maigsuon nga nananaw sila adto ug perti nilang ampo para namo. Gilisod-lisod mi sa mga husgado pero tungod sa mga pag-ampo sa maigsuon, natubag namo sa hustong paagi ang ilang mga pangutana. Sama sa giingon sa unang Pedro 3:15, natubag namo sila uban ang kalumo ug lawom nga pagtahod. Duha lang ka bulan gikan niadto nga husay, ang Korte Suprema may desisyon nga atong mga igsuon dili sad-an. Nagpasabot na nga ang kinatas-ang korte mikumpirmar nga ang mga saksi ni Jehova dili mga kriminal. Kining makasaysayanhong desisyon sa korte mo'y resulta sa pagkamaunungon sa kapig 19,000 ka brother uban sa mga luha ug sakripisyo sa ilang mga pamilya. Nagtuo ko nga kining hinungdanon kaayong legal nga kadaugan na paposible tungod sa ilang dakong gugma kang Jehova ug sa paghupot nila sa ilang pagtuo ug kaisog. Our Korean brothers suffered injustice. Mas gipili sa ato mga igsuon sa Korea nga mag-anto sa inostisya ug mapriso imbes mo kompromiso. Ilang ginumduman ang unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 20. Kung mulahutay mo sa kalistanan tungod sa pagbuhat og maayo, makapalipay kini sa Dios. Nalipay ta nga gila nagyod sa gobyerno nga dili sad-an ang ato mga brother ug natapos nagyod ang maong inhustisya. Kini nga makasaysayanhong legal nga kadaugan ug ang integridad sa atong mga brother sa Korea nagbayaw sa ngalan ni Jehova ug nagmindikar sa iyang soberanya. Dihang gibuhian na ang tanang brother sa Korea, nalipay kaayo ang tanang igsuon. Kitang tanan mapasalamaton gayud kang Jehova nga atong amahan tungod niini nga kadaugan. Gitabangan ni Jehova ang atong mga igsuon aron makalahutay nga may pagtuo ug kaisog. Masaligon ta nga himuon pud niya kana alang sa tanan natong minahal nga mga igsuon nga gipriso tungod sa ilang pagtuo. 힘을 주실 것임을 확신합니다.